Adlaw nga Miyerkules karon mga kaigsuunan, petsa 24 sa bulan sa Agosto tuig 2022. Ato karong gisaulog ang kapistahan ni San Bartolome, usa ka apostoles. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan, kapitulo 1, bersikulo 45 ngadto sa 51. Nakit-an ni Felipe si Nathaniel og giingnan. Nakita namo ang gihisgutan ni Moises sa basahon sa balaod o gihisgutan usab sa mga propeta. Siya mao si Jesus, ang anak ni Jose nga taga Nazaret. May maayo bagod nga gikan sa Nazaret, nangutana si Nathaniel. Dali diri og tan-awa, mitubag si Felipe. Sa pagkakita ni Jesus kang Nathaniel nga nagpadulong kaniya, miingon siya, ani ay tinuod gayud nga Israelita og hingpit ang iyang pagka matinud-anon. Nganong nakaila ka man kanako? Nangutana si Nathaniel kaniya. Si Jesus mitubag, nakita ko ikaw dito sa kahoyng igira sa wala kapatawgan ni Felipe. Si Nathaniel mitubag, magtutudlo, ikaw mao ang anak sa Dios, ikaw ang hari sa Israel. Si Jesus mingon, mituo ka ba tungod lang kay miingon ako kanimo nga nakita ko ikaw ilalom sa kahoyng igira? Makakita ka unyag mas kahibulungan pa niini. Og miingon siya kanila, sultihan ko kamo, makita ninyo ang langit nga maabli og ang mga anghel sa Dios nga magsakakanaog diha sa anak sa tao. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo.